sudan mo ni sudan ni mo man. Mo na lang na. Wala ni lain adobo na lang. Adobo lang yung nabilin. Sa Sa may mga din. wala ni katong pansit sabaw. Wala na, hurot na. Kuha na lang isa ka adobo mi kani pa. Isa ra ka adobo? Kinsa man mukhaon na ni? Malamang isa ra kay para raman sa kuha. Uy, maniguro ra kagimuha. Asa man imong chika nga bulan na? Chika, sus mama. Uy, kailangan pa na ipangutana. Basta gani babae man narana sa balay. Sa balay na ibilin kay manghinlo ra na sila sa balay. Kaswerte ba nimong bata ka? Ang gwapa pa gipahinlo nimo sa balay? Dapat man gid siya mohinlo sa balay makaiya ang responsibilidad. Abi pala under ko perminti kay ako'y manghinlo perminti. Ay kagwag kang bata ka. Dapat mustabang kang hinlo sa balay di kay ang bihulagan ay pasagdan mo dito. Dali. Kadali lang ma. Karong adlawa ako ang gahi sa balay. Sure jud ka nga siya nang hinlo dito ah. Sure lagi ko. Ug di ka mo to. Tara ato na to sa balay ta. Bantay lang ka ha. Tara. Sure jud ka nga ang bulan nagipalimot nimo sa balay? Mama naman, oy gipauban nga ni tika diri ama kay aron ikaw mismo makakita sa duha nimo ka mata. Tara, tanawa. Oh. Daghan na pilunon diri oy. Naghuman dari. Daghan na pila bunong. Ko kanu sa pabani mahuman. Kita kasi namilo, di ba? Siya yun di ay. Uy, ginukon sa naman yung baya. Uy, grabe ka kakag. Sao naman yung grabe naman yung kagubot. Tara, sulod pa kita kasi nang hinlo diri sa kusina. Oh, kita ka na. Hala, siya yun di ay. Ay, nalilig siya manghinlo. Adto kita sa lababo, tara. Sus, ginukon yung lababo. Nagising pa rin ang kutsara at plato. Kaya mo na akong dami, uy. Oh, sa lababo. Siya'y namugas. Di ba tingnan kita ko? Ato pa ta sa gawas. Tara. Tanawa, makita ka na yaman. Tanawa, di ba siya ang nanlaba? Mas lami man di ba feeling kita'y maglihok sa bay kalingaw, bay? Hala, siya yun ay tanan nagtrabaho. Sure ka nga di na ang suko sa imo ha? Unsa naman taong ka mo? Nga nung masuko mo na siya sa kuha nga. Ako may gahi. Ako may gawa na si karapatan masuko sa kuha. As baji, dapat gatiman na napila Paris, di kasi gira pagwapa. Sana Nga di katuuhan da. Pero bilib dyan ko sa imo ha. Hindi katuhuan yan, ibilib ka sa kuha. Awaro mo to ka ma, akong ihian na. Akong ihian. Kanaba matuon na lang dyan ma ha. Tanawa ma, di pa juga mo to ma. Ano sa man ito hanaan ni? Mura magoy buot ning bataan eh. Yummy. Dami pipiling adobo ni mama. Gaya yo. Gaya. Sama ni. Ganina na kasi ipaasang kamot! Kasi pagpakse mong kamot nga pa man to sa manok. Kasi mo kamot, gipukaw gani ka na, mura ka gibangungot! Kasi bangungot. Sa ito ba? Sabi ko nga na ba? Umugas na milo. Damgora ang tanan! Huwag ko ipakisi mong danggo, pero kani eh! Inadyo! Tanong natin daw! Tuloy na rin kinabuhi ah.